ang klaro gyud ni Hesus pagsulti nga ang Ginoo anhi maghari sulod nato. Musta maron diha sa inyong kinabuhi? Naghari na ba ang Ginoo? Anong wa man mo'y tingog? Dili di na siya lugar, dili sad na siya tao, dili sad na siya butang ang paghari sa Ginoo. Dinhis kalibutan ba? Apan ang paghari sa Ginoo naa sulod nato. Muna nga ang iyang gusto makakita tagiunsa niya pagpuyo dinhis kinabuhi nato sa kalibutan aron kahibaw ta unsay mga timaan nga naghari na ang Ginoo. Giunsa man pagpuyo ni Kristo, iyang giuna gyud pagpuyo ang kinabuhi sa paghigugma. Kana gyung gugma. Kay ang gugma manggod dili na siya makita dito sa gawas o asang dapita. Ang gugma ni ana sulod nato nya makita ng gugma basta imo nang ipaambit ang mga buhat sa gugma. Kumusta man mo ron? Naghigugmaay mo? Kamong mga ginikanan nahigugma mo sa inyong mga anak? Di mo mga saba nila? Di mo manglatos? Niya buhat din as gugma kanang pangasaba, kanang pagpanglatos. Kinsa may naghari ni mo ron? Di ba? Ang kaisog. Niya ato ra ba din ang titulan og disiplina. Atong disiplinahon pader. Kay kung dili nato latosod, di nato yaw-yawan. Sus. Adto ra gid sa siging yampungad anang cellphone, kana yung cellphone. Sa una sad kami kanang radyo tos bukid ba. Sige na lang paminaw anang radyo. Ang uban sad og arang-arang pagkabutang sige na lang tan-aw anang TV, sige na lang tan-aw anang TV. Kadto sa makapalit atong duwa-duwa sa una katubang break game ana katong mga unggoy-unggoy nga magsigig sao ana mga apple. Adto na lang magsigig duwa dito ang akong anak. May gyung latuson aron mapanton. Porting tapulana nya karon kay cellphone naman perting cellphone. Sakto na mao ba nay disiplina nga imong latuson imong kasab-an? Mga maestra magsigig ingon sus lahi na giro mga bata di na maminaw mga wa nay tahod sa maestra at tinuod man wa magani tahod sa pare. Pero mao ba na ang disiplina nga gusto ni Kristo? Dili. Ang gusto ni Kristo, paharia ang Ginoo sa ilang kasing-kasing. Sudli sila Ginoo. Mangutana ko ninyo, kinsay nagpalit sa radyo nga mo'y nabuangan sa mga bata? Kinsay nagpalit? Ang ginikanan. So ayaw palit og radyo, palit og Biblia. Kinsay nagpalit og TV? Ginikanan. Ay pagpalit og TV, pag rosaryo mo kanunay, palit og mga picture sa kanani ang Sacred Heart, kanang mga santos, mo ipamutang des inyong balay, look pa na inyong bongbong. Di ba? Inikataos bata mo na iyang makita, gatubo siya mo na iyang nakita, dili ka na masuod sa Ginoo, magsupak-supak ka na nimo, nya butangan din nimo mga verses diha, nga ingon ayaw pagsukol sa imong ginikanan, tahura sila, ang maghingagbo ang kuanggol, mapunta sa impierno. Mo ana, nya butangan nimo mga picture sa impierno, ana. Pero kadto magyampungad sa TV, anha sa cellphone, abi karon kinsay gapalit og cellphone para sa mga bata? Bebe. Buangon mo. Murag imo siyang gipalitan og sipol anang kutsilyo haron iyang duaan, nya magsige kag pangasaba kun masamad na siya. Buangon ka. Ayaw palitig cellphone. Kinsa say nagpakita sa mga anak nga magsigig anag cellphone? Samtang katubo ang bata, nya magsigig kabot ang bata, ana. Ang ginikanan, ayaw diha ha. Ana, sige ana. Ay ayaw lagi. Ang bata magsigig kabot kay nga naman
maning mama, papa, kuan man kayo. Gusto man kay ani, labi na magtingog-tingog. Anak magtingog-tingog. Ang bata ganahan man kay anak. Mao na kinsa may gapalit og cellphone. Kinsay nagpakita nga nagduwa kag cellphone. Kana kusog imo tubag-tubag, Father, ang akong anak. Kinsa may iyang unang nadunggan nga nagtubag-tubag, ang asawa nagtubag-tubag sa bana. Ang bana nagtubag-tubag sa asawa, samtang ang bata gasiga ang mata. Nagpasoso sa bata, unya, sige, ikaw pistiha ka diha. Niya ang bata ang naminaw. Di ka tumupisti sad. Mao na ingos Kristo, ang paghari sa Dios di as kasing-kasing. Pasabot, ikaw ang ginikanan, ako nga pare, kita nga mga leaders, mga political leaders, o mga church leaders, sudla natog Ginoo ang atong kasing-kasing, kanang mga tao palibot nato masudlan sa Ginoo. Muna si San Pablo sa unang pagbasa, iyang giingnan si Filemon. Kini si Onesimo para nimos unawa ni kapuslanan. Imo gani ning gipapriso, maong nagkita mi diri sa prisuhan, pero ako ning iuli nimo nga bag-o ng tao. Ako dani siyang anak. Pasabot dito sa prisuhan, gisudlan ni Pablo o Ginoo ang kasing-kasing ni Onesimo nga kaniadto sigihag kasaba, sigihag akyos ni Filemon, gipapriso tungod sa utang. Di ba naman inyong ikiha ninyo tungod sa utang? Mo to nagkita sila ito. Kung sa gibutang ni San Pablo, kung nakautang ni siya nimo, ako'y paningli, ako'y bayad. Dili ka mausab ang tao, inig-ingon ni San Pablo, na kay utang des imong amo. So maunang napriso ko diri New York kay kuan manggod, ang ako manggong amo ba, suko kayong ako kabayad sa utang. Priso ko, ako'y bayad anak, suod man mi anang imong amo. Kay kuan man kayo si Filemon ni Pablo, tahod man kayo, gisuwatan ni Pablo, ako'y bayad sa iyang utang. Nya ako ning gibalik nimo kaniadto tingali kontra ni nimo, karon isipa na siyang Ginoo. Isipa siyang igsuon nimo diha sa Ginoo. Isipa siya nga maoy akong representative. Kay ako sad representative sa ko ni Kristo. Ninduta na nausab si Filemon, nausab sad si Onesimo. Unsa may gisod ni Pablo? Latos, disiplina nga kanang latos, kasuko, dili gisudlan og Ginoo. Mausan na si Saint Leo the Great. Ang iyang mga kaaway gisudlan niya gugma ang ilang kasing-kasing. Nangausab yun. Tanawa si Kristo pag-ari niya sa kalibutan. Unsa may gisod ni Kristo sa atong mga kasing-kasing, sugod siya mga apostoles, gisudla niya gugma. Giunsa niya pagpakita siya, ako lay bayad sa inyong utang, kay kamugod tanan bitayunon gyud mo, iglalansang mo sa krus kamong tanan, ako'y magpalansang, bayran ko ng inyong utang, pinaagis akong dugo. Di ba? Ano man mo malipay? Ha? Sige, lingian na imong tupad. Ingna, okay ra nimo, ikay mo bayad sa akong utang? Sige, pangutan na ba? Ana imong tupad ba na okay ra nimo, ikay bayad sa akong utang? Mingon siya, dili ka, oy, baliha ka na, ikaw kay bayad sa akong utang? Kani usalan ni sa akong mga sikreto nga akong isulti ninyo aron sad mo makahibaw. Kining tanan nga atong gidawat dinhi nga personnel sa atong parokya, anang staff ba nako ba? Gamay ra man gini sila og kanang allowance kay mahurot man sang kolekta og ato yung ihatag tanan. Di kita ka compete ngadto sa uban, pero usas akong gipasalig nila, ang tanan ninyong utang akong bayran. Sunod na yung kondisyon, ayaw na gid mo pangutang nga di mo magpahibaw nako. Makahibaw gani kung mangutang pa mo nga di mo magpahibaw nako, magbuwag-buwag ta dinhi.
Pero ang inyong tanang utang, bayaran gina nako. O pangutana mo nila kaning atong personnel. Wa na sila'y utang, gawas lang sa wa nila gitugan nako. Hasta pagong ilang mga karaang utang nga nanay mga sisiba. Kana bang dugay na kayo ito? Ang uban gani mura nagnalimtan. Ang nanggawas na nakaron mga utanga, ako gyapong bayaran. Pero dili akong kwartas parokya. Nga naman, nagalagad man sila sa parokya. Bayaran, utang. Kunya, di sad sila magtaho diri sa parokya, di sad sila magtinarong, wa sila mga batasan, wa sila utang kabubuton. O nakahaling sa na o gugma diha nila para sa parokya, dili gugma nga rispari para sa parokya ang akong gustong ilang buhaton kay maumay nagtabang nila ang parokya. Sama sad ako isipari, gitabangas parokya, gitabangan sa Ginoo. Kana siya, niyang inyong mga anak, paambiti anak, kanang gugmaha, yung ka mag-abusar pa dir. Aw tinuod, murag mag-abusar. Pero hastas ilang pag-abusar, sudli gyud gugma. Muna si Kristo giabusaran, gibudhian ni Judas. Hasta ang pagbudhi ni Judas gihigugma ni Kristo. Unsay resulta? Naghikog si Judas. Gipamakak siya ni San Pedro. Hasta ang pagpamakak ni San Pedro gihigugma ni Kristo. Unsay resulta? Na-transform si San Pedro ug nagpakamatay para ni Kristo. Giabusaran ang mga sumusunod ni Kristo, gipanglutos, gipangpatay ni San Pablo. Pero unsay gibuhat sa mga apostoles, igo rang nagpakamatay ug milikay ni Pablo. Unsay resulta? Nasudlan og gugma ang kasing-kasing ni Pablo, nagpakamatay sad siya para ni Kristo. Bintahaan pa na nga transformation. Tistingi imong anak, kanang tapulan kaayo, sigihig alagad, nya ampo kanunay, nya antosi gina, kanang ampo, alagad, ug antos. Ihatag nas imong anak, di dang tagdugay, mahimo gyud ang liwat nimo. Kusog sad nga mo ampo, kusog sad mo alagad, kusog sad nga mo antos. Ug unsa may pag-antos nga una nimong ihatag sa imong anak, ayaw na mo paggamit og cellphone. O kung mo gamit man kag cellphone dito las imong opisina, dito sa imong trabahoan, dihas balay why cellphone. Antos no? O mo na antos. Mingon mo anak asa na dayang cellphone, ingka wa na diris balay. Ang TV ba? Gibaligya na. Hulamaon sa may atong tan-aon, di ay Biblia. Mag-antos man sa taan ni mo, dungan tag-antos dong. Ana, imong anak adto ko silingan ma. Oh, dili man na maayo. Magtumas gusto adto gyud silingan kay mutan og TV, adtos kompyuteran magduwa. Imo lang sang antoson. Iniguli na sa inyo, wa gyapon cellphone, wa TV ana. Nya may kay kang mohigugma niya. Mahibong lang ka. Human sa 15 ka tuig, liwat na nimo. 15 ka tuig. Di mo ka sustinira na. Adik mo? Sige, himo na tong 40 ka tuig, maliwat gina nimo. Basta lagi, dutlan gina. Ug muna nga niingon si San Pablo sa lain niya mga sulat, ang nagpugas og jutay, muani og jutay. Ang nagpugas og daghan, muani sa daghan. Nay magsigingon ako, Pader, nganong sikat naman kay kakaron? Ngano man nga di man unta kasikat sa una? Ana, naong sa nimo di man sa naangay mo sikat. Ako nagtanom lang tingali kog daghan, sukad pa adtong elementary pa ko, hangtod karon nya namunga na ang pipila na kong gitanom. Ug unsa may akong gitanom? Ampo, alagad ug antos. Mo gina ang basic nga akong ginabuhat, taliwala sa akong mga kahuyangan o sa mga kakulangan o sa akong mga sayops kinabuhi, mubalik yun ko sa pag-ampo, pag-alagad o pag-antos. Tanan ako mga igagaw, tanan ako mga igsuon, kahibaw na sila sa akong kahuyangan, pero kahibaw sa na sila giunsa na ako paghatag akong kaugalingon, sukad patong gamay pa kong bata hangtod karon.
diha sa pagampo, pag-alagad o pag-antos. Nibunga ba? Nguna ang ako, nisulti ko ninyo, kay ang paghari sa Dios naa sa atong kasing-kasing. Ang nahigugma sa simbahan, mutabang gyud sa simbahan. Kung nahigugma mo sa simbahan, palit mog slat ug suklian mo sa Ginoo sa dili masukod nga kalipay, kalinaw ug katagbawan, bisan taliwala sa krisis sa kalibutan, taliwala sa mga kasakit sa atong kinabuhi karon.